Happy Fiesta Simala! Maong gisugda na mo ang dispiras pinaagi sa pagsalmot sa pinakaunang fluvial parade sa among mahal nga patron, Our Lady of Divine Grace. O kami mapasalamaton kay nidapig rapod namo ang panahon kay ang dagat grabe kalinaw o giduyugan pagyud sa kanindot sa bidlisyo sa adlaw. Derira day minidonggo sa Taluot Port. Ug sa kahulugan kami ni simba sa Santos nga misa ug pasalamat sa mga grasyang nadawat. Paghuman sa misa nang halok dayon mi og nanagkot. Paghuman og panagkot niuli din mi sa among balay aron na pud maghikay. Pag-abot sa balay, gisugda na dig patuyok ang lechon. Maong akong giingnan ang driver nga pahinay lang kay nag-inom ra ba mo. Giluto na pud namo among ginagmayng putahe pero quality sama sa mixed seafoods o buffalo chicken para ugnay masaag nga bisita na atay ikatagana. Tanawa lang ninyo guys ug unsa na kalami ako mga tiradings diha. Ug sa akong pagbalik sa loyo, ang inasal hapit gid madiskwado pero why problema kay madala pa man nagpapa. Okay.